Niadtong 1820, nikatag ang sakit nga kolera sa Manila ug pila ka libong tawo ang nangamatay. Sulod lamang sa pila ka oras ug daghang karwahe ang naa sa dalan nga naay daghang karga ang mga patayng lawas nga naigo sa sakit ug gamay ra kayo ang mga survivors para ilubong ang mga namatay. Pero kumang namatay ilabi na mga foreigner sa Manila, wa namatay sa sakit nga kolera kundi biktima sila sa usa ka massacre. Og kinitanan nagsugod ra sa usa ka chismis nga may hinungdan sa pagkamatay sa daghan kaayong mga foreigner sa Manila nga gi-massacre sa mga Pinoy. Kini ang istorya sa cholera massacre sa Manila niadtong 1820. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Nagsugod ang tanan ni atong October 4, 1820 sa dihang nagkasakit ta mga Pinoy nga namuyo duol sa Pasig River. Ang maigo sa maong sakit kay magsigi og suka og magkalibang og nikatag ang maong sakit sa danggahan kaayo mga Pilipino og daghan pod ang nangamatay. Gituohan sa mga eksperto ni atong panahon ang katukunong sakita gikan sa laing nasod og nadala ang maong sakit sa mga pantalan sa Manila. Tungod sa pagkatag sa sakit sa tibok Manila, nihangyo nga mutabang ang mga Pranses nga namuyo sa Manila para masolusyonan ang nikatag nga sakit. Pero nagduda dayo ng mga Pilipino sa lihok sa mga Pranses tungod kay sila raman ang wa maigo sa sakit. Hasta mga katsila nagkalibanga or naigo sa kolera sa Manila. Maong nagduda sila basin gihiluan sa mga Pranses ang sapa sa Pasig nga mao'y hinungdan sa kolera o gusto nilang i-take over ang tibuok nasod gikan sa mga Katsila o patyon tanang mga Tagalog tungod kay loyal kini sa mga Espanyol. Maong niadtong October 9, 1820, nikatag dayo ng chismis sa tibuok Manila nga hinungdan sa pag-aandam sa mga Pilipino nga makig-away sa mga foreigner except sa mga Katsila. Nagsugo dayo ng tapok-tapok ang mga pila kagatos ka mga Pilipino para planuhon ang ilang pagmasaker sa mga Pranses ug sa uban pa mga foreigner. Pero napagsabutan yun nilang dili hilabda ng mga Katsila nga naasunod sa Intramuros, Binondo, Tondo o Cavite. Nagsugo ng pagmasaker sa Pasig River duol sa Intramuros sa dihang kalit lang ni atake ang mga Pilipino ug gipangtigbas sa ilang mga sundang ang mga Pranses. Nga mao'y hinungdan sa panik sa tibuok lugar nga nagdinaganay ang daghan kaayong tao kay puwerte ng sukua sa mga Pilipino o giatake ang tanang mga Pranses nga ilang masugatan. Hasta mga insect nga naa sa Binondo o way kalibutan sa panghitabo, gimasaker sa mga suku kaayong nagkaguliang ng mga tao. Matod pa sa usa ka saksi nga si Pierre de Bell, usa ka Amerikano nga nagtrabaho isip pinakaunang Russian Imperial Consul sa Manila, na ang mga biktima kuno di na may sura mga dagway tungod sa kadaghang tinigbasan sa sundang sa lawas nang kaguhay-guhay pa mga unod niini ug imposible nang mailhan. Ug ang mga tao nga mingatake kay di na mapungan sa ilahang pagpanigbas kay puwerte ng sukua ug di na maminaw. Usa pa sa mga saksi nga usapod ka French doctor nga si Paul de la Gironer nga naluwas pa kuno niya ang kauban niyang usapod ka French nga si Captain Drowned of Marseille sa dihang gigukod silang sundang sa Manila. Baong hapik jud sila matigbase sa nakakita nilang mga Pilipino kung wa pa sila mudagan, patay na kuno sila. May gani kikitabangan silang ikya sa usa ka Pilipino nga bana sa iyang pasyente maong wa sila abte. Tungod sa kagubot nga nahitabo, nigawas ang gobernador general sa Intramuros ug gipapauli ang mga tao ug gipakalma. Dayon giingnan nga dili ang mga Pranses ang hinungdan sa kolera ug wa hiluwi ang sapa sa Pasig. Ug wa pong kunoy planong ilugod sa mga Pranses ang gobyerno sa mga Katsila.
Dito na ni kalma mga Pilipino, mingtuo silang tanan sa gobernador general. Sa dihang nakita nila kining nagpakalma sa tanan, pero daghan kayong pariner ang namatay sa massacre. Kadaghanan mga Pranses na among pa mga insik sa Manila sa paghitabo. Katong hitabua sa Manila, nagpamatuod nga ang chismis makamatay gayud. Diri na lang ko ito kayong kalimot sa pag-subscribe diri sa Abyssal TV para sa mga musunod nga videos. Dagang salamat sa pagtanaw.